Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan moingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa una-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Ubusan nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios, nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa tumasala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, O Diyos, imong gigahin ang imong gingharian, alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan, himua nga ang magmasaligon kanimo, musubay sa dalan ni Santa Teresita, aron tungod sa iyang pangama, ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario, sa ikapitong bulan, sa ikakawhaag usa ka adlaw, nakigsulti sa katawhan ang Ginoo, pinaagi kang Propeta Hageo. Miingon siya, sultihi karon si Zorobabel, ang gobernador sa Huda, og si Josue, ang pangulong pari, og ang tanang nahiuli gikan sa pagkabihag, og ingna sila. Kinsa man kaninyo ang nakakita sa kaanindot ni ining templo kaniadto, unsa naman kini karon sa inyong pananaw? Daw wala na kini bili. Apan ayaw kamo kahadlok. Trabaho kamo, kay nag-uban ako kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Kay ang akong espiritu, mag-uban kaninyo, sumala sa akong gisaad, sa pagpagula ninyo sa Ehipto. Busa, ayaw kamo kahadlok. Sa dili madugay, tayugon ko ang langit, ang yuta, ug ang dagat, ug pakurogon ko ang tanang mga nasod, aron mainyo ang bahandi niini, ug ninduton ko pag-ayo kining temploha. Ako ang salapi ug ang bulawan, ang bagong templo
mas matahom pa unya kaysa daan, o pauswagon ko, ug hatagag kalinaw ang akong katawhan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Laom sa Dios, daygon ko siya. Akong manluluwas ug akong Dios. Buhati ako katarong, O Dios, hugawayang akong kaaway, batok sa usa ka lungsod nga wala magtuo. Sa malimbungon ug daotang tawo luwas sa ako. Kay ikaw, O Dios, mao ang akong kusog. Nganong gibutang mo ako, halayo kaayo. Nganong kinahanglan man ako, nga magbangutan. Samtang ang kaaway, magdaog-daog ka nako. Ipadalang imong kahayag, ug ang imong kamatinudano. Kini sila mao'y magunakan nako, ug magdala ka nako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong Pinoy-anan. Unya mo adto ako pagsulod sa altar sa Dios. Sa Dios, sa akong kalipay o kasadya. Unya pasalamatan ko ikaw, diha sa alpa. O Dios, akong Dios.
Ang Ginoo managa ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka higayon niya na, samtang nagampo si Jesus nga siyarang usa, miduol kaniya ang mga tinunan. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nagingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nagingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayod nagingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo, unsa may inyo ikasulti, kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa. Ug midugang siya pagingon. Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Pation siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Una sa ngatanan, tuguti ko sa ngalan namong mga kaparian dinhi sa parokya sa Santo Rosario sa pagpasalamat kaninyo sa inyong tinuyo nga pagtambong nining tulo ka adlaw nga triduo isip pangandam nato sa piyesta sa tung mahal nga segunda patrona si Santa Teresita sa Bata nga Hesus ug sa Balaang Naong kansang piyesta sa ulugon yun nato takdo sa iyang liturgical feast day designated sa simbahan nga mao ang Oktubre 1 niining umaabot nga buwan. Salamat nga nitambong mo ug niduyog mo nining mga pagampo ning gabi sa pagampo labi na kagahapon nga medyo bisag nagbagyo nagapoy nanganhi kay sumala na sa kong giingon kagahapon kung kami ray nabilin diri sa altar ug wala mo mag mental health crisis unta ming 5. May nalang gani, wala mahitabo. Karon katapusan na nga gabi sa atong triduo o katapusan po gabi sa atong ongoing reflection on the spirituality of the little flower nga atong giisip nga mura og some kind of a spiritual retreat nga mag-andam ka nato isip parish community to celebrate the coming festivities in honor of Our Lady of the Rosary, kaya nga itong tema man mao nga pinaagi sa pangaliya sa Birhen, ginamit ang hinagiban sa Santos nga Rosario, maangkon unta nato ang pagtuo, ang reconciliation o ang kahiusahan as a parish community journeying together in hope in this Jubilee year 2025. Ug mo na ang grasya nga atong pangayoon nga iulan unta like petals of roses, like a shower of roses to us here in the community by the little flower. Kada gabi sa atong pamalandong, we always start with the same question. Kinsa man si Saint Therese para kanato? Sa unang gabi atong nasayran nga siya gianggaan og the little flower of the divine prisoner. Diin atong ipamalandungan ang pagampo diha sa kinabuhi ni Saint Therese. Kagabi na malandong yapon ta kun kinsa si Saint Therese, and we said kung dili nato makumplito ang iyang pangalan, ang iyang name and religion as a Carmelite sister or nun, wala nato siya mailhi ug masayop pagani nato pagsabot ang iyang little way of spiritual childhood. And we reflected sa iyang apelido nga of the Holy Face. Karon moingon na pud ko kinsa man si Santa Teresita ug ang atong tubag mao nining katapusan gabi sa atong pamalandong si Santa Teresita, author of the Little Way of Spiritual Childhood, mao pod ang little flower
of Little Mary, ang gamay nga buwak ni sa gamay nga Maria. In 1937, roughly 40 years after the canonization of roughly almost 40 years since the cause of beatification na sangat o natuman, well within 28 years from the time of death of Saint Therese, si Cardinal Eugenio Pacelli mituyo pag-adto sa Lisieux, ang hometown ni Saint Therese, kay iyang giduaw ang gitukod nga basilika sa maong santa nga kalit lang nga nisikat tibok kalibutan nga wala damha. Pag-adto niya, buhi pa ang kinamanghuran nga igsuon ni Saint Therese nga katapusan nga nisud sa Carmelite Order. Kay doon naman to'y duha ka igsuon nga nag-una, si Saint Therese ang ikatulo, then after namatay ang Papa, ang naggam nga igsuon si Celine nisud sa Carmelite Sisters in the same monastery o ginganlan og Sister Genevieve. Ang lain nga igsuon, katong medyo gituhuan nato nga medyo nalahi nila og batasan, joined at a later time upon as a visitation sister katong si Leone, nga surprisingly ang kausa pod sa pagkasanta mura og ni paspas pod og dagan. Soon we shall have a family of saints in the Martin family ni Saint Therese sa iyang ginikanan ngadto sa katapusang igsuon. So pagduaw ni Cardinal Eugenio Pacelli kang Sister Genevieve, ningon ang manghod ni Saint Therese nga pag-amin niya, ningon siya nga ako nagtuog yod ug akong giampo nga ikay mupuli isip Santo Papa ni Pope Pius XI. Medyo nalain ang cardinal ug iyang giingnan ang madre, sister, mas maayo pang magampo ka sa usa ka maayong kamatayon para kanako ug nga malangit ko kaysa maghunahuna ka ng masanto papa ko. Nitubag si Genevieve, Sister Genevieve ni Cardinal Pacelli, kung imong sundon ang gamay nga daan of spiritual childhood ni Therese, sigurado ko nga ikaw makapaniguro sa kaluwasan nimo ug nga ikaw magpabilin nga bata gyapon, nga gamayng bata, you will remain to be a little child even if you will occupy the highest position in the church. O pila may dagan sa sugilanon, pagkamatay ni Pope Pius XI, si Eugenio Pacelli became Pope Pius XII. Natinuod ang gipanagna ni Celine, si Sister Genevieve nga manghod ni Saint Therese. We will never know unsay impact sa words ni Genevieve when he reminded Cardinal Pacelli to follow the little way of spiritual childhood ni Therese and to walk with confidence in the light of God's merciful love. Apan namatay si Pius XII nga giila nga usa sa labing balaan nga Santo Papa sa kasaysayan sa simbahang Katoliko. Naghisgota niini karong sikreto sa little way in the perspective sa relasyon ni Saint Therese sa mahal nga Birhen Maria, kay ang atong makatunan mao, ang atong masayran karong gabiuna, ang model of the little way, ang model sa spiritual childhood nga mo'y nahimong angkla sa daghang mga deboto ni Saint Therese nga buot mukabot sa iyang pagkabalaan, ginamit ang iyang pamaagi, is anchored essentially on the person of the Blessed Virgin Mary. And Saint Therese herself teaches us nga gikan sa mahal nga Birhen niya nakatuni ning tanan. Ang relasyon ni Santa Teresita o sa mahal nga Birhen nagsugod sa gamay pa siya nga bata na hapit siya mamatay sama sa laing 3 ka igsuon o 4 ka igsuon niya nga nangamatay in their childhood or in their infancy. Unya sa dihang klaro na gyud nga nagkawa o paglaom ang kasiguruan sa panglawas ni Little Therese, ang iyang mama nisangpit sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. O tapad ni Saint Therese, dunay hulagway sa patrona
nga birhen nga mao ang Our Lady of Victories, ug in the midst of Saint Teres weakest physical condition, may pahiyom ang mahal nga birhen kang Saint Teres. Nanginit ang kasing-kasing sa bata pagkakita niya sa pagpahiyom sa birhen, ug naayo siya diha dayon. Moni ang milagro sa Our Lady of the Smile, ang birhen sa pahiyom sa kinabuhi ni Saint Teres. But Saint Teres, being haunted by so many self-doubts, nipadayon siyang pagkabata, thinking imagination ra niya, nga ginipahiyom ang birhen kaniya, until in a pilgrimage to Rome with his family in the Jubilee year of that year, si Saint Teres gidala siyang amahan didto sa Notre Dame de Paris, ang nabantog nga basilika sa Our Lady of Victories. O pagkakita niya sa dibulto sa birhen, nakaingon si Saint Teres nga walay pagduda, ang nagatiman niya mao ang birhen. Ilabi na aning panahona, wala na ang iyang inahan kay namatay tungod sa cancer. Muna nga nahimong inahan si ang mahal nga birhen ni Saint Teres. Sa dihang si Saint Teres musulob na sa abito sa pagka-Carmelite nun, ang pitsa nga gipili sa iyang clothing mao ang piyesta sa pagkatao sa mahal nga birhen, the Nativity of Mary. After the ceremony, kay si Saint Teres sa iyang pag-clothing day, naghimo man og kanang invitation card nga mura siya og bride to be given away to her groom in marriage. Kay mao man na ang spirituality sa religious life nga prevalent in those times, and even until today nga ang magbandre mutugyan siyang kaugalingon sama og esposa ni Kristo. Si Saint Teres made a wedding card invitation. Unya pag iyang gingandan dito nga siya anak sa mahal nga Birhen Maria. And then later on in a conversation ingon siya, ang Birhen na tao karon, and as she turns 1 day old, samtang ang Birhen usa pa lang kaadlaw og panuigon sukad siyang pagkatao, iyang giubanan si Little Teres haron mahimong kabahin, mahimong esposa ni Kristo ang manunubos. Nangandam sa ilang unyang panag-abot sa dayon didto sa langit. So 1 day old little Mary gave away Little Teres to the spiritual marriage with Christ. Ang favorite title ni Saint Teres sa Birhen is Little Mary. Dili lang tungod kay aning istoryaha 1 day old sa imagination ni Teres, ang Birhen nga mitugyan kaniya isip madre kay birthday man to ang piyesta lagi. Kundili si Mary herself is the original little way. Nagtugan si Saint Teres nga nganong the little way man si Maria, ingon siya nga kay gipili siya sa makagagahom nga Dios nga paagi diin moabot kanato ang manunubos. Sa iyang ubos nga bahin, siya ang gipili nga mahimong agianan sa atong kaluwasan. Ug bisan tuod atong daygon ang mahal nga Birhen, right and left, unsa siya kangilngig, unsa siya kapuno sa grasya, unsa siya karayna sa langit. Dili na nato buhaton nga kung ato siyang daygon og maayo ang ubang mga santos nga naa naningkamot ubod sa grasya sa Dios, mura og mga bituon nga mapawong tungod kay masilag ra gyud kayo ang kahayag sa buwan. Insya walay inahan nga gustong mo outshine sa iyang mga anak, kundili ang inahan ganahan nga manakod sa iyang mga anak og dili niya pildihon nga moingon ang mga tao, wa man ka maliwat sa imong inahan, kangilngig sa imong inahan, ug ikaw unsa ra ka. Si Maria nagpabilin nga accessible to all of us. Tingali rayna siya sa langit, pero matud pa ni Saint Teres, nanilhig to siya sa iyang panimalay, sa bata pa si Jesus, nang labato siya. Muna nga, it was here that the real Mary reveals herself as Little Mary. Dili ang rayna nga atong gikoronahan, bisan tuod og tinuod man na siya karon tuan na sa langit, isip rayna kay siya man ang inahan ni Jesus. But we must remember the Mary nga nanilhig, the Mary nga nanglaba,
The Mary nga gikulbaan kay gihulantan si Jesus, the Mary nga nangita og unsay lutoon niya para siyang anak nga gigutom ug sayang bana ang ama-ama ni Jesus nga gikan sa trabaho, si Maria nga nagdusingot nga nangumpra sa merkado, si Maria nga naglihok sinadlaw nga hagit sa kinabuhi natong tanan. Mo kana ang inspiration sa Little Way from the life of Little Mary, and therefore the real Therese is identified as the daughter, the little flower of Little Mary. Unsa man ang virtue nga atong i-highlight in response to the gospel reading. In response to the gospel reading, makita ta nga si Jesus nangutana sa mga tinun-an, kinsa man kuno ko sumala sa uban, o gihinganlan ang lain-lain nga tubag sa mga tinun-an. Pusa ka sa mga propeta nga nabanhaw gikan sa kamatayon, ikaw ang laing Juan magbubunyag, etc. Og si Jesus ningon, kinsa man kuno ko. Og si Pedro nakatubag sa sakto nga tubag, bisan wa niya masabti ang tinud-anay nga kahulugan niini, ikaw ang Mesiyas nga pinadala sa buhi nga Dios. Si Jesus in response niingon, ayaw ipanabi. Kay nganuman, kung inyong ipanabi, basig dili nila masabtan. Dili nila masabtan kung unsa nga akong pagka-Mesiyas. Basig nagtuo sila nga hari ko nga iparada. Ang akong pagka-Mesiyas, mutugot ka nako nga dagmalan, pantuson, ilansang sa krus hantod mamatay, uyuna pa nako maangkon ang himaya sa pagkabanhaw. Meaning, si Kristo nagkanayon nga kinahanglan ang Mesiyas magmapaubsanon. The Little Way highlights the virtue of Jesus' humility, as it highlights the humility of everyday life that we are all accustomed to from day to day. Si San Agustin, ato magitong nahinumduman nga the greatest theologian in the Catholic Church and in the whole of Christianity, respected even by our separated brethren from the Protestant churches. Si San Agustin struggled with lust. Nangadji ko to siya nga, give me chastity but not yet. So sa diyang gipangutana siya ka, unsa may kinaimportantehan, the three most important virtue of Christian life. Nagtuutang ang una niyang tubag would be chastity or purity. But ang answer ni Augustine is, in the first place, humility. In the second place, humility. In the third place, humility. Ningon si San Agustin nga, in one of his short writings, samtang nagbakasyon siya, kuyog siyang mama, si Santa Monica after her conversion, doon na inindot kay nga view sa iyang atubangan, nisuwat about the beautiful life, nga nagkanayon siya. Ang garbo, sama og tao nga mukatkat og taas nga bukid kay ganahan siyang maabot dito sa kinatumyan. Apan inigabot niya sa kinatumyan kay nabihag siya sa summit, mukulaps ang tibok yuta sama og gitay og linog og ang iyang pagkahugpa pertig yung lauma og pertig yung paita. Gikan sa kay mabuan mahulpa ang maong bukid og mangadto sa pagkaway nahot ang maong tao nga nikatkat sa bukid. Mo kini ang garbo. Si San Agustin nagtudlo nga humility nga gi-champion sa Little Way is important because first and foremost it allows us to acknowledge our real value before God. Nga nagtan-aw ta nga dili ta kahimo kung walay Dios ni relihiyon. Sumala sa tong giampo sa nobina sa inhan kanunay panabang, inahan tabangi kami kanunay nga dili kami magtuo nga makahimo na kami bisag walay Dios ni relihiyon. Ang humility is the disposition, ang kahimtang sa kalag atubangan sa iyang Dios ug magbubuhat. Nga dili ta mahimo yung makawalay Dios ni relihiyon, nga dili ta pwedeng magtan-aw kanunay sa atong kaugalingon nga magsalig sa atong makabot nga kadaugan o matigom nga bahandi o mapupo nga dungog o unsa diha, tungod kay wala kini eternal value. Si
Si Saint Therese always highlights the fact nga niingon siya in a very practical way, sige man to siya katog inig pangadji. Matug to siya inig pangadji niya, bugal-bugalan siya sa mga madre. Ug niingon si Saint Therese nga sa iyang pagkamabsanon, kanang bata nga makatug atubangan siyang ginikanan, ikalipay nga tan-awon siyang ginikanan kay cute man. Sumupod na ang kalag nga mangadji nga nakatug siyang pagrosaryo apan naningkamot pagpangadji. Unya, ningon si Saint Therese na malandong ko na nining modern technology nga itong naabtan, ang mga dato doon na elevator. Unya, ang elevator, makasaka sila dali gikan sa silong paingon sa taas. Nangutana ko, doon na ba po kay spiritual nga elevator nga ang kalag nga ubos kaayo o walay gahom sa iyang kaugalingon, dali nga musaka paingon sa taas into the heights of holiness and sanctity and the highest glory of heaven. Ningon si Saint Therese na ay spiritual elevator. Ang pag-angko nimo nga gamay ka nga bata. Mapabsanon ka nga bata nga di ka kibaw mo lakaw, di ka kibaw mo tabi, mungaab ka, muhangad ka sa Ginoo, ug ang Dios nga imong amahan mupunit sa imong pagagamay sama sa iyang anak nga gamay, ug kuguson kaniya ug ibayaw kaniya sa kalangitan sa iyang kusog, sa iyang gahom, sa iyang himaya, sa iyang pagkabalaan, basta ikaw magpabilin lang nga gamay nga bata. Mutong iningon si Genevieve kang Pius XI, ayaw kabalaka, kay kung sundo nimo ang little way ni Saint Therese, dili lang ka malangit, pero bisan kung maimo ang labing taas nga posisyon sa simbahan, you will still be like a little child in the presence of God's merciful love. Muna nga, humility therefore disposes us towards God, haron maangko na to ang shortcut to a life of holiness. Nga dili ta mauwaw, pag-angkon kung unsay atong mga apan at tubangan sa Ginoo. Nga dili na to itamayon, kung ang atong kahimtang sa kinabuhi, dili ingon kataas, dili ta ingon kasikat sa Facebook, sa Instagram, or sa TikTok, dili nato isang nga wala ta maghupot sa labing importante nga posisyon, because humility is the greatest answer to the world's problem. Ang Birhen, by being humble, was able to conquer Satan and stepped on the foot of the serpent in fulfillment of the promise of Genesis 3:15. Tungod kay ang yawa matud pa sa mga santos na hadlok sa pagkamapabsanon sa Birhen. Kung dunay problema, ang tubag is pangitaon ang paagi sa pagpaubos. In our parish community, dili ta magpalabuanay, dili ta magindigay, magpaubsanay ta. In the family setting, the same thing works. In our corporate undertakings, it needs to be highlighted. Our willingness to know nga ang atong value is with God, wala sa unsay naa sa kalibutan. And once we are properly disposed, nga dili ta magsigtutok sa atong Ginoo, sa mga ni Jesus nga niingon nga ayaw ipanabi ang sayop nga pagsabot sa tinud-anay nga pagka-Mesiyas, then as we are disposed to God, our prayer life will prosper. Kaya ang kanang taong di kibaw mangadji, maglisod pagpangadji, oftentimes has the problem of pride. Kaya ang iyang kaugalingon iyang gitan-aw, dili ang Ginoo. Ang tao nga dili mo bati sa panginahanglan sa sig kaingon nga nagkalisod-lisod, oftentimes is a proud person also. Kaya nga naman, kay ang iyang kaugalingong kaharuhay, ang iyang gitan-aw, o di siya manumbaling sa pag-antos sa uban. So humility disposes us to God and fast-tracks our way to holiness. Humility resolves most of life's conflict in a community setting. Humility disposes us to the depths of prayer. Humility disposes us towards real service to others, especially the poor. Muna nga nining adlaw, si Saint Therese on the last day of the Triduum, mingon nato, magnubina naman mo sa Birhen, are you willing to follow the little way of little Mary, in the same way that she had entrusted little Therese as a little flower
to her bride, Jesus Christ, in the hands of the one-day-old Mary. Amen. Palihog manindog ug ato karong himuon ang pagampo sa katilingban. Ang atong pagtuo diha kang Hesus, ang anak sa Dios, mo'y naghiusa kanatong mga sakop nining katilingban. Sa iyang ngalan dadon nato ang katuyuan ngadto sa amahan sa atong pag-ingon o ama or kita mo ingon pinaagi sa pangalian ni Santa Teresita, Ginoo dungga kami. Ngang simbahan, makasunod sa mga birtod ni Santa Teresita diha sa pagtahod sa Dios ug sa matuod nga pagpaubos, magampo kita sa Ginoo. Nga matultulan unta kita subay sa dalan sa kayano ug sa pagsalig sa hingpit nga pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan natong mga kasakit ug pag-antos atong mahalad ug ihiusa sa mga kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nga maghari unta ang gugma sa atong katilingban ug makaamgo unta kita nga ang gugma ra gayod ang labing mahinungdanon, magampo kita sa Ginoo. Nga mabatonan unta nato ang dakong espiritu sa misyon pinaagi sa pangama ni Santa Teresita, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa kapahulayan nga dayon didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dios ang mga mahan, gisaad mo ang imong gingharian alang kanila nga buot mamahimong samag mga gagmayng bata. Tabangi kami sa pagsunod nga masaligon sa panig-ingnan ni Santa Teresita aron pinaagi siya mga pagampo, mailanam mo ang walay kinutubang himaya sa Dios. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo nga ang ako nga inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa nga tanan. Samtang nagsangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungan ng mga buhat niya kang Santa Teresita, mga liupo kami aron nga sama sa nga nahimuot ka sa iyang pahanungdan, imo sa buntang dawaton ng among mga pagalagad, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw na ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa nga tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad silang kaugalingon alang kang Kristo ug tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan sa among pagkasantos ug sa pagdapit kanamo pagpangandam pagtagamtam sugod dinhi sa yuta sa mga butang nga umaabot sa nga kalibutan didto sa langit.
Ubos sa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu ang pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mamaingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among tagdumala, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa makaluoy.
Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Sa mga apostoles kang Santa Teresita. Ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan na kanimo makagaw mga man diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahanturan. Og karon magampo kita samahan ginamit ang pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si mong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingong ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw, tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig si mong simbahan, sibo si mong kabubuton, hatagi kami si mong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Itunol nato karon ang timaan sa tumpag inigso unay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita, kining lawas ug dugo nga mong ikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo sa kusog ug gugma nga magpakahiusa kang Santa Teresita kanimo, ug tungod sa maong gugma magpatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Dalion nato pagpasalamat ang tanan nga misalmot nining ikatulong adlaw ug katapusang gabi sa atong Triduum, pasidungog sa atong segunda patrona Santa Teresita, sa Batang Jesus ug sa Balaang Naong, ngadto sa musunod sa atong mga liturgical servers, lay ministers, collectors, mowas, lector ug kantor ug samis, ang choir nato karong kagibuuna ug daghang gyud kayong salamat sa Don Luis Amigo choir giubanan sa atong mga Capuchin sisters nga naa dinhi nang nimuyo dol sa parokya. Thank you sisters, thank you choir members. Og sa atong SOCOM nga ni broadcast niini atong mga volunteers o sa FDT ang nitabang nato pag-organize niining Triduum ang grupo sa pamilya ni Saint de Teres, pinamuluhan ni Senyor Carlo nga kanunay nagmatabangon kanato dinhi sa parokya. O kaninyong tanan nga nituyo gyud pag salmot nining 3 days of prayer pangandam sa piyesta ni Saint Teres. Special thanks nato sa among mga suod kayo, higala og mga pamilya nga nitabang namo din sa parokya. Karong gabi una atong pasalamatan ang banay sa Enriquez, among Enriquez family. Naa dinhi karon si Ramon, si Corazon o ang ilang anak na si Mike. Sila mo ang mga tao luyo sa Lula Luz Bake Shop. Salamat sa inyong tabang. O ang manghod sa akong mama si Auntie Susan Chua nga naapod dinhi og nitabang kanato. Thank you ninitong special sponsors or donors for this celebrations in honor, this whole celebration in honor of Saint Teres and Our Lady. O pahinumdum nga karong alas 8, kung doon na pa mo'y energy, balik and join us for the youth at prayer. Magsaulog ta sa Teze prayer, uban ni Father Loy, o uban na mo mga pari dinhi sa sanctuary area. Mo ni una na tong spiritual highlights sa tong mga novena days, ang Teze prayer. So kung buot mo musalmot, buot mo muhibaw unsa na, join us for this 1 hour prayer diri sa simbahan. Karon ang blessing sa roses, haron inyong bawnon kini nga timaan sa favor nga ihatag sa Dios kaninyo through the intercession of Saint Teres. Ginoong Jesucristo, suduunga nga mapungaron kini mga rosas nga mong papanalinginan aron pagpasidungog kang Santa Teresita sa Batang Jesus ug sa Balaang Naong, imong ulay nga esposo or esposa. Itugot nga ang tanan malipay sa iyang kaalimyon o sa iyang kahumot, makasunod sa iyang mga lakang ug pinagi sa iyang mga pangaliya, makadawat sa kayuhan sa lawas ug sa kalag, kay kaubuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Nagadangup kami kanimo, Santa Teresita sa Batang Jesus ug Balaang Naong, sa imong hamubong kinabuhi dinhi sa yuta, naningkamot ka kanunay pagtuman sa kabubuton sa tong langit ng Amahan, ug itugyan mo ang imong kaugalingon ngadto kaniya, puno sa panaghigugma ug pagsalig. Among pagpasinungog kanamo, among imong panalanginan kining mga rosas nga among gidala, ipadangat kanamo ang gugma sa Dios ug kanila nga among tagaan niini, aron kami matagaan sa kadasig pagsunod sa imong gamay nga paagi sa espirituhanong pagkabata, aron nga bisan ang among agianan tunukon, musalig kami gihapon sa among langit ng Amahan ug maningkamot paghigugma kaniya ug pagpahigugma kaniya.
Santa Teresita sa Batang Jesus ug Balaang Naong, iampo mo kami. Ang ginumanaka ninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang amahan ng anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, tungdalo ng kalinaw ni Kristo.